and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Unsa na ko kahungog nga misakay sa iyang laang. Pasalamat kog dako sa Ginoo sa iyang pagluwas nako. Gikan sa labing bugat paunta na akong cross nga pasaanon kung nagdayon pang among kasal. Bitaw. Kay unsa nang kaon niya may tabo kun diha pa siya mo binuang nga nahimo na siya nimong asawa. Posibleng mahimo kong kriminal. Kriminal ka, sakto na. Yan apay kalipay nga nagpaabot nimo sa unahan. Gaw, ha? Naapa pa. Di na bang tinuod nga kalipay? Mituo pagyapon ko nga dili mo tugot ang Ginoo. Nga kapakyasan na gyapon. Nagpaabot nimo sa unahan. Di am tugot Ginoo na eh. Wala do. Ay, siwa na good. Wala. Kano ikaw may buot, Ginoo ka? Buot man ka? Ginoo ka? Dili bitaw. Oh, hindi. Dili. Anya, sama na nga. Wala naman yoy puruhan. Ikaw na ipangitaguyab kay di na ko na eh. Purgahon nila akong kasing-kasing kay wagi ko iswerte sa gugma. Kung maunay hisgutan. Ay, di pa kahubog ngayong Fernando po ka. Gibati na! Hay, tarong niya, uy. Ano yung mga bati na? Tarong na. Kinta, imong itugot nga magpabilin kang dagang uway? Uway. Dagang ulay? Not kang buhanga. Ay, kag amaw gaw eh. Ay, naman sa putli pang anay. Ako na lang patyo ng akong pangandoy. Nga magpasanay unta sa apelido sa akong amahan, oy. Kaya wa na ayo ang mga babae karon. Isay! Bisay. Bangag sa ilong. Saba, uy. Taka mo lang ka. Si Aliyah di ay. Oy, kiinits. Si Kinits. Kanahan kang dako. Boy, kalayo. Oy, kanahan. Tigbuanga eh. Pataka na kagliko. Ano misangko ka man ni Aliyah? Kay para na ako, tarong mas Aliyah. Kung imong ikumparar sa uban. Ha? Di ba? Sus, Ginoo ko nimo. Asa man Ginoo ka? Magatagan ka? Oh. Ginoo ka ba? Ako isumbalik nimo. Isumbalik mo noon. Ha? Dili pa nimo masiguro ang kinayaan na do. Hmm. Nagdagan pang numero ana. Ha? Nagdagan pang numero. Kaila kag numero? Ila? Oh. Ayaw kalimot. Oh. Nga sa matag minuto nga mulabay, daghan pa kayo ang mahimong kausaban. Maong pabutan na lang unya ang sunod nga mahitabo. Uy! Mahitabo! 1-0 to na. Basta mahitabo. Oh, Kabaw mo ko na. 1-0 to. Basta mahitabo. Ay! Murag ako ng paghahilantawan ang kalampusan ni Aliyah. Congratulations na lang, Daniel. Congratulations. Saan sa? Sa kanaugan niya ni Aliyah. Kay ikaw biyagi nagatabang gaw. Dako iyang natabang para siya makahuman sa iyang pagtuon. Magkahuman kung dili i-prioritize ang iyang uyab-uyab. Ay, mao lagi. Kung yan ang ipalabi ang iyang uyab, aligid sa kahuman. Ha? Ano mo ang taka naman gawin? Uyab. Sino uyab ko taon? O kakilag uyab. Sino na uyab? Uy, taka man ka. Nga bang nasuod man na si mong gadot sa bukog man ang kaseryoso ni Aliyah sa iyang pag-eskwela. Grabe ka na siya eh. Sumagod. Nagkamatkon ka? Adunay, misita niya din eh. Kamatkon ka? Sa pagpamisita lagi di ay makauyab ang usa ka babay. Wala man na mauso nun. Di ba niya uso? Uso din na nun. Ha? Usa imong kalibutan nga magsige na sila tagbo-tagbo. Baya, bangag sa ilong baya. Taka na ka. Delete na to eh. Delete na. May lami ng diba ha?
Iris, Iris. May pamatog. Ay! Alia. Yan naman yun. Uy! Siya naman kito siya? Nga! Gidaman! Wala na pwede. Ha? Uy! Siya makidadamguhan ni bata ang pulos man ngalan ni Aliyah ang gilito. Oo. Uy, yala! Nagainom din sila! Kabilagro, God! Unya, wala na makatulto sa ilahag kwarto kay niya namang hayad sa sala! Good morning. Shhh! Ay, hinaya ang imahag tingog kay natulog pa si Daddy Del ni mo. Hala, niya sila sa sala na to, Yaya? Mga hubog. Ha? Hubog? Kamao di nga maghubog-hubog si Daddy Del. Kalain. Jalan? Yaya, di ko ganahan og tawa pala hupog kay mga bastos. May gibuhat ba kong dautan? Yaya? Jalan dong! Nadunggan ako ang gisulti ni Aliyah nga dili siya gustong tao nga palahubog kay mabastos. O siya akong gibuhat, Yaya? Ay, wala man ay. Wala man God. Igo raman ka nagayaw-yaw sa pangalan ni Aliyah. Ha? Ako nga niya, ya? Yaya? Saan yung giingon? Yaya? Ay, wala may laing nga linya. Gawas ra gyud nga niingon siya ay. Ay, dili na pwede. Muna na! Ano? Namang yun kahilain, ha? Ano yun na kung damanon ta? Taka man lang sa giyawit. Pamagitay kalibutan. Paong di na nato ang ayan nga tagag lang kahulugan. Oo, bitaw. Wala man sila ay gisumpay na do. Mura mag yun to. Katuro yan. Kamaon sila ka nga maghubog-hubog gadi? Hala ka dong! Tubaga ka na! Ikaw, kining happy to baga na. Yaya, kanang di naman lang nimo diretsohon og sulti si Aliyah. Nga kun ang pagkapalahubog mo na itong sikutan, di na linya ni Daddy Dale niya. Di na linya, no. Ikon, naamay kusog nga mo inom, ako na. Pero, ibutang na sa dakos lugar. Butang na lugar. Kasi Daddy Dale ni mo, Aliyah, talo lang gini mo tilaw, og daghang bino tungod kay, nag-uol man siya. Nag-uol na siya. Ug sa dili madugay mo, biya na sa midini sa Cebu para pagpadayon sa mong misyon. Ug naibaw ko, nadili ka na angay nga mo question. Pahin ana. Tungod kay, doon na nga nabayay ideya. Kung unsa ang among mga kalihukan. Dugay naman tas kalihukan. Unsa ang mga kalihukan ron, ni Daddy Dale ni mo. Bantay ka? Kuya. Ako naman ang gisabot. Pero, ang dili na ko gusto pa nga mag-inom-inom mo, labi na dito sa layo. Katingalig, magbinastos mo, unya makakita mong away sama sa kong papa kaniya to. Usa ba ng istorya na, Aliyah? Hindi, mangimuta sa ko. Kuan magud katubang gidaog pamista nga akong papa sa mga paryente sa kong mama. Unya ilang gipainom og maayo. Dagan ang nasuya sa iyang kasabaan. Mura ko nagway buot ba kay mapataka na lang ko na og sikit. Maong dagan ang naglagot niya. Maong gitabangan siya kulata. Hapit gani pa siya. May nalang gani kagiluwas siya sa mga tao nga nakaila niya og naluoy niya. Maong dili ko gusto maparehas ka unya sa ako ang papa, Daddy Del. Day Aliyah, ay lumang pabutiw da duglan. Hindi. Kung ako'y pagutanon ba, ako mo ingon gayon. Nga, kuli kay masugamak sa ingon ni Ana, ang hitabo si Daddy Del ni mo. Muna. Tarong magkitong pagkatao. Muna. Uso ka sa bata pagkito siya, og hangtod nga nahingkod na, og ka na naulitaw na lamang.
wala gyud ni da utang nga record. Mauna. Labi na ning kalabi na nang imong giingon nga binastos ay wala gayud oy. Wala gyud na siya makahimo ni ana day. Kay mismo kinis Daddy Del nimo magbukal gayud ang dugo sa mga taong bastos. Mauna. Pero dili naman ko kana ang hinungdan. Kung nga nung dili ko gusto nga muinom siya, yaya. So, may laing rason kaya akong sundon aliya. Akong likayan. Dili ko gusto nga masikit ka unya, daddy. Mauna. Para sa kong papa nga hapit sa diyapon mamatay tungod sa inom kani adto. Mauna. May gani kay sa dihang namigo niya ang usa ka pastor sa laing relihiyon. Wagi siya pasagdi ini. Mauna. Kanunay siyang gibisitahan o gitambagan. Mong usa ka adlaw anak, nakugang na lang ko ug ang akong mama dihang permi na siya magpuyo sa bahay. Pero sa adlaw sa Domingo, tuwa na siya permi sa simbahan. Mauna. Nasa laktod nga pagkaistorya, nahimong buutan na ang imong amahan. Inao. Oh, Daan pa ko. Wow, yun ko na. Kining Daddy Deal ni mo. Wa kay angay kabalakan. Kay, permanente, maning buutan. Mong cool ka lang, okay? Ang may na tong buhaton, mainit na tangap. Diyos na kayo nga kung tiyan. Muta pa ko. Samot pa yung Daddy Deal ni mo, talawa. Gimuta. Ilo mo eh. Takal na. andaman di ka og kape, daddy? Andaman man. Pagkabulahan sa makaangkon kay sobra gyud ka concern. Concerned citizen. Ay, sahaba ka diha. Dunglen ay. Igo lang sa nang nagabayad sa nadawat niyang panabang nila ni Ma'am Merced o ni Dongdel. Pero sa pagkatinuod lamang, no? Kung mahitabo pa kaha nga parehas pag-edad si Aliyah ninyo, uy, ako yun mismo ang muingon ni Dongdel nga mauni ihang panguyaban ug angay nga pagkaslan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!